Daghang salamat, Secretary Teresa. Ang atong bag-o nga chairman sa Mindanao Development Authority. Congratulations. Governor Yebes, Congressman Halos Hos, Congresswoman Carion, Mayor Halos Hos, og line-line officials diri, mga line-line mayor, Dr. Balbuena, og tanan ato mga opisyales, manudlo og estudyante sa bag-o nga Dr. Jose Rizal Memorial State University, mayong hapon kaninyong tanan. Nalipay ko nga makabisita kaninyo. Niabot ako diri ni adtong bag-o pa ko nga senador. Niagi ko gikan sa Dipolog sa airport paadto sa Ipil. So niagi ko diri apan karon adlaw na ako'y chance na makabisita sa inyong university. Labi na kauban. O congratulations kan Congresswoman Celia nga siya ang principal author kay ang Dapitan, ang main campus sa inyong university. Gabisita ko kaninyo kay padayon kita sa pag-aptik nga gobyerno hangtod magawas ako sa pwesto. Alang ka na, mapromote kita sa mga labing importante nga inisyatibo nga gipasulong og atong gobyerno sukad sa akong paglingkod sa pwesto. Mo-focus kita sa tulo ka bahin. Usa, pagdala sa labaw nga poder o kauswagan sa kada rehiyon, gawa sa pagka-dominate sa Manila. Busa, may gasto kita alang sa dagkong kalsada, sama sa gahimo nato karon nga Zamboanga West Coastal Road or Triple SSSB Road nga gibisita nano ganina. Kapin sa 170 kilometers kini o kapin sa 4 billion pesos ang atong gigastos diri. Ang labing mo benepisyo ang mga lungsod sa Triple SB towns o Sibuco, Sirawai, Siocon ug Baligya, tanan sa distrito ni Congressman Cesar Hos nga appeal sa labing kabus nga mga lungsod sa Sambo Norte. Kining Triple SB, dili ko makalimot. Sa ako bag-o pa nga senador, no, dili pa bag-o. Sa ako ni kampanya para senador, dili ako nakaabot sa distrito ni Cesar Hos. Kay isip bag-o nga kandidato, walay daghan nga contribute ka na ako, wala akong helicopter. So, dili ako nakaabot. Og, ang akong mga ig-agaw, kay na ako diri sa Zamboanga del Norte, tungod kay akong lolo, si Juan Macaraeg, nahimog manager sa Santa Clara Lumber, nga apil antibuok sa Zamboanga Peninsula. Og ang iyang ig-agaw, nga iyang kauban, nagpaasawa sa usa ka taga Manukan sa Zamboanga del Norte. Busa daghan ang akong ig-agaw diri og sila nagpaila kanako kan Congresswoman Celia Halos Hos. Kan Romy Halos Hos kaniadto nga sila dako ang ilang suporta kanako. Busa bisan dili ako nakaabot sa 3rd district ni, di ba? Nadaog ako dinhi sa Zamboanga del Norte. Daghan salamat kanino. So dili ko makalimot, dili ako nakaabot tungod kay walay kalsada. Og sa ako nahimong senador, kanunay ako ni Anhi, kauban ang ako mga ig-agaw, kauban si Celia, nga kiigsuon pa, dili pa sa una Congresswoman, igsuon pa ni Congressman Halos Hos ang iyang designation kaniadto. So, ga-fiesta mi sa tanan-tanan mga lugar, niabot mi hangtod sa Gutalak, na fiesta didto hangtod sa Labason, ni fiesta mi didto apan hangtod karon ra kay wala ng kalsada hangtod sa Baligyan. So, sa ako nahimong presidente, kailo ko na ang problema diri.
ang problema sa Western Zamboanga del Norte. Nga maong usa ka rason sa pagkakabus sa probinsya. Busa, bisan dako kaayo ang gastos, ang budget, giingong ko sa DPWH o sa DBM, dili feasibility ang atong consideration diri. Ang atong consideration, ang atong laban kontra sa pagkakabus sa Zamboanga del Norte, kinahanglan ang dalan sa SSSB. Ang Siocon, Sirawai, Sibuko, ug Baligyan. So karon naana, gi-inspect nato, and according to the Department of Public Works and Highways, they will try to finish this road by June of 2010. So, karon nga naa na kalsada gikan Sibuko, Sirawai, Siocon, Baligyan, og diri sa bahin diri sa Tampilisan paadto sa Zamboanga Sibugay, maadto sab sa Dipolog sa Dapitan. Og dito naman sa Dapitan, gi-upgrade nato ang Dapitan Port ni atong 2003. Nihimo nato isip roll-on, roll-off port. So karon ang mga produkto gikan sa distrito ni Cesar Hos, makabot, dili lang sa Dipolog o sa Dapitan, hangtod pa sa Cebu o sa laing-laing mga palengke. Maayo, alang sa mga uma, diri sa Western Zamboanga del Norte. Sa atong Western Nautical Highway, Dapitan Port, diagi sa Negros Oriental, Panay Island, Mindoro Island, hangtod Batangas, mao ang atong unang nautical Roro Highway. Ug karon tulo na ang atong nautical highway. Dinhi sa inyong probinsya sab, bago ko rihimong presidente, 416 nga barangay sa inyong 691 walay kuryente. So, minority lang sa barangay na ay kuryente ni atong 2001. Around 200 out of 600. Karon, kompleto na nato, tanan barangay na kuryente na kompleto ni adtong Febrero.